Minimum nga pritihan sa mga public utility jeepney sa Region 7 nagpabilin nga 6 pesos ug 50 centavos. Pahibaw kini gikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB nga way labot ang Central Visayas sa nadesisyonan sa LTFRB Central Office nga aumento sa minimum fare. Ani ang report ni Nico Sirino. Pabiling 650 ang minimum fare sa mga jeepneys dinhi sa Region 7. Kini ang giklaro sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB. Sa kauluhan, naaprubahan ang fare increase ug mamahimo na unyang 10 pesos ang minimum fare dito. Apan matod sa ahensya, walay labot sa maong order ang Cebu ug Central Visayas. Separate pending ang ato diri karon. Separate ang ato, pending ang ato karon. So ang atong minimum karon 650 gyapon. 650 gyapon. Karong simanaha lang, mipatawag ang LTFRB og public hearing aron dunggon ang petisyon sa fare increase nga gisangat sa Sugbo. Ang grupo sa mga operators sa Lapu-Lapu nang hangyo unta nga himuong 9 pesos na ang minimum fare. Gumikan kini sa kanunayng pagsaka sa presyo sa krudo. Matod ni Antipwesto, ang resulta sa public hearing og rekomendasyon ila pang isubmit didto sa kauluhan. Sila na ang modesisyon kung aprobahan ba ang aumento sa plitihan sa mga jeepneys. We are finalizing our recommendation. Recommendation man ta padung sa Manila. And then right now we have also coordinated with other offices like NEDA and kakopontag data para atong magamit sad. So we look forward nga by katong Monday by in the coming days mga next week siguro atong ma-forward sa Manila. Nico Sirino, Balitang Bisdak.